handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Benny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Ayaw pagsaad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Benny. Ma! Uy, kasputing good nimo. Asa ka paingon? Mamisita ko, ma? Ay, kisabay imo pamisitahan. Si Celine, ma. Ay, usaman imo ng uyab. Manguyab ako, ma. Manguyab ka ng babae nga wata makaila. Ako pa nimo, kanang atusilingan ng imong panguyaban ay, kay suhito na tas kinaiya. Di ko mo, Di ko kunahan sa mga dagalinis ato. Mga itom kayo. Si Celine ang akong ganahan kay puti. Parehas ako ba? Gwapa po yun. Ayon ya, buutan ka ng imong giingon nga silin. May bawaan yan ni ma, kung buutan ba ni Mayan, ha? Uy, Benny, ikaw mong gaday ni. Nasuroy man lagi ka. Suroy-suroy lang ko, Lin. Wamugod ko ilingaw sa mo. Mao ba? Di ka busy. Wa ba ko makasamok ni mo? Okay na, Ben. Wa naman sa ko'y buhaton. Isa ato pa, pwede na dito mag-storya-storya, Lin. Pwede po magkata-kanta. Magiganahan ako ni mo. Sipat ka. Bitaw, Ben, uy. Naibaw man ko ba nga may tuyo ka na ko? Kaya dili magibahitabo nga maghago kag anis amo kung makay tuyo na ko, di ba? Bright yung kay Kalin, uy. Musulti na lang ko sa akong tuyo ni mo, ha? Di ba? May tuyo ka lagi na ako. Unsa man day na? Manguyabon ko nimo. Benny. Ang tinuod, Lin. Dugay na kung nakagusto nimo. I love you, Celine. May chance ka ko nimo? Dili ako ang klase sa babae nga dali rang musugot, Ben. Unsay buot nimong ipasabot, Lin? Kung tinuod nga nahigugma ka na ako, kinahanglan ka unang mag-antos. Celine. Ay, maoda ay nga minghoy kinang naong nimo. Kaya wa di kasugtas imo gipaguyaban. Ma. Ay, nabagi babae do nga di gyudayon mo sugot. Kinahanglan pa kanilang paantoson kung tinuod ba gyud ang imong gugma niya. Malagi, ma. Kung tinuod kang nahigugmaan ng silin, ay atos-atos lang. Hangtod nga iyang dawaton ang imong gugma. Lin, kumusta naman tamo akong giingon ni mo? Ha? Dugay-dugay na ba ko nang uyab ni mo? Hangtod doon, wapagit ka maluoy na ko? Nakita na ko nga seryoso ka na ko, Ben. Oo. Maong gisugot na tika. Tinuod, Lin? Imo na kong gisugot? Lagi. Uyab na ta. Salamat, Lin. Salamat, gigayo.
Kay nagbunga gyud ang imong paninguha ni Celine. Nalipay sa bitaw ko mga. Iya na yung kong gisugot. Oh, kung maunang may uyab na ka, pagminyo dayon. Unsa pa? Pagminyo na. Ano magkakita na may og apos mama nimo? Ha? Magminyo na ta? Oh, Lin. Gusto na ko nga magminyo na ta. Kaya ka ko nimong buhion? Oh, kaya, uy. Aw, kun mauna. Sige, magminyo ta. Sa katapusan. Asawa tanagit ka, Silin. Uy, hinahinaya ko, mabalik ko. Di pa laki ko dahil nga sa katapusan. Maangkot na kita ka. Dong, maayo kay ni anak ka. Nako ibalita ni mo, Dong. Oh, unsa man na, Dailin? Mabdos na ko. Tinuod? O, lagi, Dong. Nagpalit mo ko og pregnancy test. Og positive ang resulta. Kung mauna dahi, happy na dahi kung mamahimong papa ini. Ana, gyud, Dong. Oh. Naunsa man ka? Naginuktok man gud ka. Naunsa ka? Nabalakan ako dahi. Unsa may imong gikabalakan? Tingali yung imo niya kong biyaan. Ha? Nganong biyaan man ti ka? Wabi ko'y tarong nga trabaho dahi. Ang pagpangumara. Maunadlo ko nga, masidi ka makaagwanta sa itong kalisod o imo kong biyaan. Ayaw ka balaka, Dong. Bisag unsa pa kalisod ang atong maagian. Dili mahitabo nga biyaan ti ka. Kay love kaayo ti ka. Salamat, Dailin. Aray! Oh. Dong, Benny! Day, nansa ka, ha? Dong, sakit kayo nga kong tiyan, Dong! Mga anak mo tingali ka. Dali, datod ka na ko sa ospital. Paghilom, ha? Imus-mus ti karon. Day, nga naman na bata. Ay da, arte kayo. Dili mo kaon og buwad. Nangitag laing sudan. Hilas kayo mamilig sudan, oy. Nagtuo tingali ni sig dato nang iyang ginikanan. Mag-uumara ba iyang amahan? Oh. Benny, hatagi ko kwarta di, abi. Day, wala ba yung kwarta dari? O, saan din mo kwarta? Hoy, Benny. Naaintaon ko'y panginahanglan, uy. Unya mangutan na ka kung unsaon akong kwarta. Daghan kog paliton. Nagkagidlay na magali ko inihapit. Pasensya na gid kay kaday. Wa pang yung kwarta din, eh. At agalan din unya tagag kwarta, ha, kung ma-harvest ng mga utanon. Oh, Day, unsa man eh? Ngano mo man gipangandam ang mga gamit? Wa ka makasabot? Mubiya na ko ninyo. Ha? Imo may biyaan si mong mga anak? O kung sa may gusto nimo, ha? Nga mag-ipon ta hangtod sa hangtod? Ay, Benny, dili na ko makagwanta sa tong kalisod, uy. Oh, Ang tinuod lang, no? Nagmahay ko nga nung nakigminyo ko nimo nga wa man kay tarong trabaho. Wa kay lay nakatunan ko di pagpangumara. Silin. Mao bisag unsa pa imong buhaton, dili ka makapugong nako. Day. Biyaan ta mo. Day, malukoy ka na ako. Ayaw itaw ko biya eh. Mag-unsa naman ako kung wala ka. Mag-unsa naman lang ang atong mga anak. O ate man na, amahan man ka. Day, di man misaan magkanako. Nga di ko na mo biyaan bisag unsa pa'y kalisod nga mo abot sa itong kinabuhi. Ay storya na tong ako, oy. Kaya kung gihuna-huna, no? Wa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung hangtod sa hangtod nga makig-uban ko nimo. Oh, Maong mubiya na ko ninyo. Day. Ma, ayaw lang bibiyain, ma.
sa ato, ma. Alam paglakaw. Unsa ba? Ayoko na yung gunit-gunit, TV. Bisag mag-unsa pa mong hinilak diha, dili mo makapugong nako. Ha, ma. Balik diri, ma. Day, Celine! Balik diri, ma. Ayaw magbiyahe, Day! Maluoy ka na mo! Day, Celine! Hinungdan ug nainan ni ining tanan. Tungod lagi kay mag-uumar ako, gibiyaan ko sa kong asawa. Kay di man ko makahatag niya og maayong kaugmaon. Ug ako na lang nahibawan nga may lain ng pamilya si Celine. Samtang ako niya nagpadayon og atiman sa akong mga anak. Og kung kinsa matong ganahan nga makihigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Venancio Pitugo, single father. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Ito mga higalan, kaagi ni Benny nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga rekalan, ayaw pagsaad. Ayaw pagsaad kung Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Sheena, 23 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong soliran. Kabahin kini sa among gipalitan og pagkaon nga mao'y hinungdan nga nahilo ming duha sa akong ig-agaw. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghita po. Gaw, padong na mapista din sa ato. Na ako na daghang baligya dito sa lungsod. Mao ba gaw? Nya saman. Manglato dito. Sige. Wow! Nindutan ako din eh. Nanay food park. Gaw, barato ra kay ilang sisig, oh. Sa 49 pila, oh. Ngaunta na. Tana. In fairness, ha? Lami ilang sisig, ha? Nya, barato ra ba kaayo? Gaw, Oh. Gaw. Nansa ka? sakit akong tiyan. Unsa? Oh. Gaw. Dali. Dagan sa ospital. Na food poison man ka, ma'am. Wala kinuo ko. Pwede na ako makagawas dayon, Dok. Tanawa, eh. Init man kaya kong pamati sa kong lawa. Ay, sina na unsa man ka, ha? Hoy! Sakit akong tiyan. Tara. Daton ka sa ospital, tara. Ay, pariham demo ni Joy nak nga na food poison. Opa, ang kinahanglan nga amo yun na ireklamo sa among ikanan. Wa mi tulubagon ana, ma'am. Kay wa mo ebidensya nga ang among baligya nga pagkaon mao'y nakahilo ninyo. Unsa? Atong hikayo na, ang staff ra sa tindahan mo'y among gikaistorya. Ug bisag unsaon na pugos nga tag-iyang gusto namong makaistorya, dili gid nila tawgan. Mong nangita ko paagi para ang tag-iya na mismo mao'y mo reach out namo. Unya, Gaw, imo di ang gipost sa Facebook ang bahin sa nahitabo nato? ukaw. Ug ako gyud gi-post ang picture sa tindahan. Syarog dili gyapon mo reach out natong tag-iyas tindahan. Oh, tanaw na to, mo chat baka ni mo, Gaw. Nag-chat ng tag-iya eh. Basahon ako, be. Magkita ta, aron magka-istorya ta, bahin sa isyo sa akong tindahan.
Unsa man gyud ay tuyo ninyo? Ma'am, na food poison mi sa imong baligya nga sisig. Kaming duha sa kong igagaw. Imbis nga makasave mi kay barato ra pero nakabayad man hinon mig dako sa ospital. Gusto ko nga refundan mi nimo sa among nabayad sa ospital. Og ipacheck ang inyong tindahan, ma'am, nganong na food poison mi. Ha, dili mi mo refund ninyo. Unsa palay nakaon ninyo before mo ni kaon sa among sisig? Kami pa mo ay nadaot, ana? Oh, sige. Kung dili ka. Sige, mangayo kog tabang sa barangay. Pasensya na, ma'am, ha? Pero di may mahilabot ala nila, ma'am. Kay nag-ambang na sila sud sa pila ka adlaw karon nga nagpadug ang pista sa lungsod. Unsa? Gaw, nakabasa ka sa comment sa tag-iya sa tindahan sa imong post about nila? Ha? Unsa man gaw? Kung dili ko nun nimo undangon ang pagpanaot nila, o dili nimo i-delete ang imong post, ikiha ko no kanila og cyber libel. Unsa? Gahigit kayo ang tag-iya sa tindahan, pero ako masurrender. Wasad na ko i-delete ang post. Ang ako mapangutana mauning musunod. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kana poison mi sa baligya nilang pagkaon? Ikaduhang pangutana, nangayo kog tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilang tindahan. Pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana? Kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay nagdong ang kapistahan? Ikatulong pangutana, gipost na ako sila sa Facebook ug puro tinuod ang akong mga gipanulti dito. Makihabaday ko og cyber libel? Ikaapat og katapusan, kung dili makatabang ang taga-barangay, asa na sila pwedeng ireklamo? Kay kuya mungod kaayo nga napay laing mabiktima nila. Palihog, tabangyog tapagi ko, kini ang akong suliran, Sheena. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw og tungod kay ako usa ka abogada, ako'y muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana kabahin sa mga kaalam sa balaod og dili tin-aw ang inyong kaalam ay atong sulayan og kanang paklaro gamay no. Importante baya gyud ning kabaw pud ta sa atong katungod ug nakasabot pud ta unsa puy gisaysay ug gisaad pud sa balaod no. Ako ganahan ko mag-lecture kay maestra man ta sa University of San Jose Recoletos. By the way, salamat kaayo sa Cebu City Council sa ilahang gipasa nga resolution no commending the University of San Jose Recoletos School of Law tungod kay ang performance sa USJR School of Law ni adtong 2025 bar examination maayo kaayo. We belong to the top 10, no, to the top law schools nga nagpadala og more than 50 and less than 100 nga first taker sa bar examination. Dako gid kay namong garbo nga naa mi 6th placer, no, in the person of Attorney Joey Loyloy no, nga taga Minglanilla, na ano ron nagpuyos Minglanilla, pero taga Braan Bantayan yun ni ang iyahang kagikan, no? So, and congratulations to all the bar passers. Dili lang sa USJR, but sa tanan. Kay hapit na ra ba ang ilahang oath taking. Sa mga wala pa gigiyahan og naswertihan sa bar examination, ayaw mo o give up. I always say nga delayed success man ni guys, no? Kay dili sa tanan higayon, kasama ra gyud ni problema, suliran, challenges, dili sa tanan higayon ato, dili sa tanan higayon makabot nato in one instance and in one try ang atong pangandoy sa kinabuhi. Unsay importante, nakat-on ta og diin ta nasayop, no, sa atong pagpanimpad og sa ato ang pagpaningkamot padung sa ato ang pangandoy og damgo og atong gitiman-an kay di na nato usbon niya. We try to make ourselves better og the most important of all, bangon, mamapha, bahalag na samdan,
padayon. Dili mo give up, dili mo undang. Dili na failure ang ako ang tawag ana. It's just temporary delay of your success. Kadaghanan akong kaila guys nga nipasar after several takes. Unsa lagi pinaka-common ana nilang tanan? Wa mo undang, wa ma-discourage. Sama po sa to ang kinabuhi, no? Letter sender nato karong adlaw guys, atong tawgon sa pangalan nga si Sheena, 23 years old, gipadani sa kiniyang akong suliran official writers page nato, no? Dili lang nato isulti ang address, pero guys, no, ang amua lang yung hangyo is that kumplituhan lang gid ang detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana. Let us know taga-asa mo para makibaw mi ug asa na naabot ang akong tingog sa kahanginan. May pa akong tingog naabot og lain-laing dapit. Sige lang pohon, magkita-kita lang yata, pero samtang wa pa ta magkita-kita, palihog og like og follow nako sa Elaine Tantenko Bathan and The Law and Me by Attorney Elaine Bathan on Facebook, no? Nikaon maguni sila ga restaurant, sila sa iyahang igagaw unya, murag naglain man ang iyahang naglain ang ilang paminaw, murag kana gini atong gitawag guys nga food poison unya. Wa gyud nila masturya ang tag-iya sa restaurant unya. Ang katurag yung staff dito sa restaurant unya, unsa to ilang gikaon, huy kalami unta sisig, pero usahay man gud number 1 mantikao, number 2 basindaan, o number 3 basin wa na tarong pod, og kaluto, no, ang kaning pagkaon, no. Problema lang kay gipost man gud niya, no, ang iyahang reklamo kay wa lagi sila tagda. Usahay gyud kuno niya gihulga na hinuog cyber libel. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kay na-poison mi sa baligya nilang pagkaon? The answer is yes. Especially kung identifiable na gyud kaayo Sheena og masuta og naklaro sa finding sa doktor nga ang nakaingon sa imuhang pagkasakit pagkada sa ospital tungod sa food poisoning kay ang ilahang mga pagkaon sa ilang restaurant, because under the Department of Health kanang atuang mga sanitary ug health compliance, labaw na kung nag-atuang negosyo pagkaon, we are mandated to make sure nga ang atuang giserve safe, fresh ug free from any harmful nga ingredients. So obligado gyud sila nga mo refund nimo sa gasto sa ospital kung na-identify gyud clearly, no, by medical findings what was the cause for the food poisoning. Liability na nila gyud. Ikaduhang pangutana, nangayo ko og tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilahang tindahan, pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay kay padung na ang kapistahan, kanang dili gid unta para need na nila gid i-check, no, kung nag-abang og pwesto but doing business kinahanglan biya gihapon tag business permit, no, nga magnegosyo ta. So pwede siguro pod nato itap ang City Health sa munisipyo or sa syudad kung taga-asa ka, kay para ma-check ang ilahang pagkaon, makuhaan ba ron ang area o limpyo ba ang pagkapreparar, or ang area limpyo ba ang area mismo sa pag-prepare sa food, sanitary ba? Kinahanglan ng sanitary permit, ha? Labaw na ng mga ingon ana, no? Ang source sa mga ingredients, reputable ba? Presko ba? Tingalig dubok na ni, donut na ni, or double dead ang baboy, unsa ba? No? So, need na i-check. No? Ikatulong pangutana, gipost nako sila sa Facebook o puro tinuod akong mga gipanulti didto. Makihaba di ay kuana og cyber libel. Okay. Wa ko kakita what you actually posted unya. Of course, naman gyud nimo dipinsa man gyud na sila, no, nga dili tinuod or naa sila rason and everything. But discuss lang sa nato ang
unsa ning cyber libel. Ang kaning cyber libel kaso ra gyud ni sa libel. Ang libel di ba ningunta nga gidaot nato, gipakauwawa nato, gipatang-butangan natog sala, sayop ang mga tao, or even if tinuod nadaot nato ang ilahang dungog, diin makaingon sila nga nadaot sila no sa ilahang pangan or as a person no kanang pag-post na to now or pag-print kay ang kaning cyber libel sa una print yun ni unya kay nag-internet naman na usab mang teknolohiya unya mas dali man gud mukatap ug mukatag ang unsa ni mukatag ang balita ba tungod sa lisod pugngan ang kung social media na or internet ang gamiton mo na nga gi-amend ang balaod no gitananay gitawag nga cyber libel ko ang ato ang pagpanaot gigamitan nato or atong gigamit kay use of internet or social media cyber libel so same elements no sa pagprobar pero 1 degree higher ang penalty kung cyber libel. Now, in your case, di ko kaklarog tubag, ako bitong gitanaw, no, sa file diri, kung naaba ang katong kopya sa imong gipost para makibaw ko libel bagyod or libelous bagyod or dili. Pero kung mahugyod siya nga, you know, pagpanaot or nadaot ang ilangan o reputasyon na pakauwawan sad sila, makaingon jud ko nga basi naa sa basihan for cyber libel even if tinuod ang imuhang gisulti o kung na-identify sad gyud nga ilangan sila no ilahang tindahan or sila gyud na picture and everything or unsa pa depende on the circumstances so di ko katubag og tarong but I hope masab makuha nimo from my explanation on what is libel and what is cyber libel. Ako amang good ani is that ug dili manggod kay kaniba common kaayo ni dili ra gyud si Sheena ang nagbuhat ani daghan kay sa ato ang mga sukintig paminaw ang guilty baya ani nga pananglitan ba magkanahan ta makigdialog makigstorya di ta storyahon napakyas ta naglungot-lungot ta arigyod sa Facebook nato pahimungtan arigyod ta mo pahungaw nya moingon mo ako maning page may tagi private may tagway nakabasa mang ubang tao no unya di man na ang sakto nga remedy para sa paglapas sa imuhang katungod no naamantay balaod naatay proseso naatay korte naatay barangay diin adto unta didto ang sakto nga forum sa pagpasaka nato sa ato ang kaso pagpanukot ug pagpaningil dili pwede nga atong dungagan og laing sayop nga ayaw ninyo gamita ang Facebook para hungaw sa inyong gibate es nga na mo og taw mapakauwaw na mo nila ikaupat sang pangutana dili makatabang kung dili makatabang ang taga-barangay, asa sila pwede ireklamo? Kay kuyaw mangyud kaayo nga naapay laing mga biktima nila. And I agree, no? Pagkaon kanya pagahisgutan, delikado kaayo na. Kay dibasin dili ra food poisoning. Kanang mga worms, no? Nga kanang mga parasite nga musud sa atong ang lawas. Mas masakit na niya hinuunta tungod sa ilahang hugaw o dili maayo nga pagpreparar o pag-andam sa mga pagkaon. Pagkaon baya ni guys. So pwede gina nato ireklamo kung dili sa barangay, sa munisipyo, sa DOH, sa city or municipal health nato para ma-check sila unya pwede gud na sila ingnon no nga dili na mo pwede mo operate no or i-close or isarado ang ilahang business ang importante mareklamo gyud unta nimo dayon ha mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.